Mayong gabi nga ko mga kalibisyon sa kita sa tubay nga verse nga milugbo sa tang dili kita matulog magtuon kita og pulong sa Dios nga kini sekreto nga pagidugtong ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isanya og may balita sa tibuok nga kalibutan. May kahigayonan ka man o wala, isanya og kini. Kay kung kini malukot na siya mobalik aron pagkuha kanimo og kanako kung ikaw nagnataw. Mga kalibisyon, kini nga atong topic karon dugtong gyapon kini sa kamatayon sa atong nga buhay nga Dios. Sa diha ang gilansang siya ng Jesus mga kalibisyon, doon na ba siya ikauban? Wala di ay siya naginusara ug kinsa man kini sila. So atong tan-awon ug kinsa man gyud kini sila mga kalibisyon kauban sa paglansang sa atong buhay nga Dios. Dinhi sa Lucas kapitulo 23 versikulo 39 o 43 nagayon dinhi 39. Unya ang usa sa mga kriminal nga nagbitay ni pasipala kaniya sa pagsulti nga nag-ingon, dili ba ikaw mao ang Kristo? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. 40. Apan ang usa mitubag sa pagbatlong kaniya, wala ba ikaw mahadlok sa Dios nga anaa kaman unta sa maong silot? 41. O kita sa pagkatinuod ania ubos sa matarong nga hukom, kay kita nagdawat man sa angayng balos sa atong binuhatan, apan kining tawhana walay nabuhat nga dautan. 42. O unya siya mingon, Jesus, hinumdumi ako, ining abot mo sa imong ginharian. 43. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Klaro og tin-aw mga kalibisyon nga tuna siya ay kauban sa paglansang sa krus. Kinsa man kini? Ang mga kriminal. Nining higayon na usa ka kriminal nagbaybiay sa ato nga buhi nga Dios. Apan ang usa ka kriminal nangayog pasaylo ngadto sa Dios mga kalibisyon. Unya gitubag sa Dios karon dayon uban ikaw sa paraiso. Pagkanindog ang kinabuhi sa usa ka makasasala nga diin naghinulsol siya ngadto sa atong buhi nga Dios. Mga kalibisyon, ang punto o atong makuhaan ng lesyon sa atong kinabuhi. Ini sa kalibutan mga kalibisyon, duha lamang kaklase sa mga tao. Ini sa kalibutan sa pagkakaroon, sama sa nitabo sa paglansang sa cross ni Jesus. Tanan kita makasala, apan ang duha ka klase ni higayon na. Dunay makasasala nga tao, dili isugid ang ilang mga sala mga kalibisyon. Ilang gitaguan, ilang ginadala sa iyong kaugalingon, antod sa iyong kamatayon. Apan ang usa ka makasasala, nangita siya sa Dios ug mituo siya nga adunay Dios. Mituo siya nga siya kun mangayon pasaylo ngadto sa buhay Dios, adunay ganti alang kaniya mga kalibisyon. Tinuod, kung ikaw nagsugid sa imong mga sala, walay sala nga dili mapasaylo kun dili nimo isugid ngadto sa atong buhay Dios. Usa kining duha ka ehemplo. Dautan nga tawo wala magsugid sa sala, apan ang usa ka tawo nagsugid sa sala ug sa diha nga kini gidawat sa Dios ug kini gisaaran nga makaadto dito sa paraiso kauban sa atong buhay nga Dios. Duha ra gyud ang klase sa tao sa pagkakaroon mga kalibisyon. So tin-aw ug dugang kahibalo sa matag usa kanato ning takna sa matag mga kalibisyon nga ang grasya sa Dios ug ang iyang gugma ug ang iyang pagkamaayo kaninyo maana unta kanunay sa inyong kinabuhi. Sa mga usa Ginoo kaninyo hanggang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless.